Sumoto, nga human atong hitabua, nakalmar ako. Nakasabot rako. Tinuod nga nakabuntis siya pero wa ra madayon ang gibuntis kay nakuhaanday ang babae. Mag 6 months na daw ang tiyan atong babaye pero nakabalita na lang siya nga nalaglag ang bata. Siya pa ang naggasto pagka-ospital sa babae. Sa pagbuntis pa lang sa babaye nagsuporta na siya. Tanang kinahanglanon sa pagbuntis siya ang nag-provide. Pero wala sila'y relasyon atong bihana. Mobisita ra daw siya ato para maghatod og kwarta. Katong babae nga iyang nabuntisan, kay dugay na to nga gitupo-tupo siyang mga kauban. Pero maoro jud daw to nga kaisa nga naay nahitabo nila ug nasudlan man dayon. Dayon milabay ang mga adlaw ug panahon, 2021 na. Wa jud gihapon may mag-uban ni Ray sa mga special nga adlaw like Christmas sa New Year. Nag-celebrate mi anang mga adlaw nga layo mi sa usag-usa, labi na kay na-assign sila ato sa laing lugar. Kay kuwang lagi mga tao dito. So dito lang sa sila gibutang. Di man pud to sila magdugay. Mabalik raman pud sila diri sa mong lugar. Layo-layo jud kay mga 8 hours ang biyahe. Kapuyan ra ba jud kog biyahe-biyahe, mo nang maghuwat ra jud ko nga makauli siya. After mga 10 days unya, mobalik ra pud. Kamingaw lagi. Paita jud ning layo ta sa tong uyab kay murag di ta makatarong og tulog. Labi nagmuingon og kalit nga mag-roving sila or naa sila'y asikasuhon mo nang di makakontak nato gisa kadlaw. Kanang moingon og matug og sayo kay naa sila'y checkpoint sayo sa buntan or manglakaw sila sayo. Di na ko makatarong og tug ana nga sige huna-huna kung tinuod ba nga natug na jud siya. Usay makunahuna ligi ko nga murag wa ko'y salig sa kong uyab. Usahay sawayon ako akong kaugalingon. Kay kahibaw man ko nga maayo na karon sa Ray. Pero naadyo'y panuway nga magsige gisulsol na ko og bisan unsa nga mo'y hinungdan nga maparanoid ko. But sometimes ang panahon kay kusog kay manungo. Permin ako makit-an sa akong news feed ang mga shared post like, di man sa pinag-overthink kita, pero what if nung nag-good night siya sa'yo, ay iba na pala ang kausap niya after ng call niyo. Masakit siya akong ulo ana nga makabasa, unya tawagan din ako og kalit sa Ray. Mga pila pa ka minutes pa, usa niya matubag. Maglain na akong paminaw. Madungog patawon na ako nga nang huyab siya. Aha ka dyan. Luoy akong uyab na didisturbo pa og katulog. Manang awayon ako siya galit nga bisan sa gamay nga rason. Mao gani kay makasabot ra pod akong uyab sa akong batasan. Bisan usahay, di na jud masabtan. Maangkon ko nga silos sa pod ko. Pero nahinay-hinay raman po na ako og control akong emotions. Naka-adjust ra ko kadugayan. Dapat jud magpaka-strong kay basin unyag mabuang kog galit. Kay usahay, naay mga negative thoughts nga musod sa kong utok. Di jud maayo ning praningta. Ug di maayo nang magsigitag overthink kay kita ra po'y magsakita na. Sumoto, nga wara pud magdugay nga nabalik ra sila sa mong lugar. Makaginhawa na kog tarong kay naa naman siya sa dool. Di na ko mabalaka nga tuwa siya sa layo. Kay medyo delikado biapod ang line siyang work. Kadto nga month, excited na ko kay lagi hapit na amo ang kasal. 2 days before our wedding, nilaag pa ko ato kauban ako mga amiga. Bisan pandemic, laagan gihapon sila og nadamay ko. Bitaw. Dito may padong sila harapod nga kaila nga naay resort. Pero follow the protocols gihapon. Unya mga gahi jud og ulo ako ang mga friend. Nagsekreto og dala og mga ilimnon nga bawal man unta magdala og ilimnon nga gikan sa gawas. Mga hard pa jud ang gidala nila. Wa naman gi-check kay kaila man lagi nila. Siaw kayo ako mga kauban nga sige pa silag pangatawa. Then ingon sila nga, guys, tonight is the night nga atong lipayon atong friend kay last day na ni nga makapangbiga siya. Sige jud may pangatawa. Amaw kay ni akong usa ka friend. Gi-surprise pa ko nila nga naay cake nga ang design kay dako kaayo nga kabalo na mo. Aha kay ito. Ilaha pa jud kong pugson nga kanon ako ang taas nga tunga sa cake. Mga aha kay lagi. Sumotong gitilapan na lang to nako eh. Kalain og kanon. Kung karay pa to, aw, kanon din ako. Bitaw. Diningon akong friend nga, but unfortunately, I forgot to hire a hot fafa.
Then nangatawa sila. Sayang ko no kay maora banay akong giuban daw. Ang hot fafa. Haka jadlike. Ingon pa to ko sa ka-friend niya. Di na lang gud ta mag-hire oy kay naa may daghan sa gawas. Kabantay mo pagsud na to. Naay arang gwapuha dito nga side eye. Kita jud ko. Ingon pa jud akong isa ka amiga nga bitaw guys. Wa ko mag-hire oy kay basin mapusilantang sir. And then nangatawa sila. Grabe na kinila kasaba nga murag ipangyawaan. Sige pangatawa. Namisod siya sa ka-room. Dakumpod siya nga room nga good for 4 person. Tiningon sila nga, before ta mo gawas diri nga room, magtagay sa ta. Dali. Nagsige jud sila tagay. Diyon ta ko mo inom, pero naapil na lang ko gahat kay murag nalingaw na pud ko sa akong mga kauban. Wapadyod makauban sa beshi ato kay di siya pwede nga mo leave kay busy man kayo siya. Sa kasal na lang daw siya mo attend. Medyo tipsy na ko ato og nakabantay ko nga sigig tawag si Ray. Dali-dali kong sulod sa CR kay sa baa manggod sa ko ang mga kauban. Dayon nang umusta si Ray sa ko. Nitubag rapod ko nga okay raman ko han. Nitubag siya nga, asa man mo ron? Asa man imuhang mga kauban? Nitubag ko nga, di araman mi sa kwartohan. I love you han. Nitubag siya nga, nakainom ka no? Nitubag ko nga, gamay. Taningon si Ray nga, sakto na ha, ayaw nag-inom. Ayaw na pod o gawas diha. Diha lang ka sa sulod. Tubag ko nga, hanoy, maligo o man mi. Taningon si Ray, paminawhan ha, dira ra ka. Then itubag ra ko ga, I love you. Then miabli nagkalit ang door o gibitad ko sa akong friend. Sa baa pa jud silang music kay nagdala-dala gud og Bluetooth nga speaker ni akong kauban nga murag amaw nga nagdisco-disco na sila sa sud. Moto nga niingon sila nga, dali na day, kay manggawas na ta. Kahubogon na pod lagi sila ato. Niingon to akong isa ka friend nga, naidaghang lamion sa gawas guys. Bet na ko tong isa. Mga kahubogon na jud akong mga kauban. Nadungog jud siguro to ni Ray ba, mao nang nakulbaan na noon ko. Pagtanaw na ko, gipatay na niya ang tawag. Gibutang na lang pod nako akong phone sa bed o gitagayan na pod ko nila. Dayon gibitad na ko nila og nang gawas mi sa room. Dito mi dapit sa cottage nga naay mga laki sa pikas. Ako mga friends no kay murag mga buing na jud. Nagsugod nagkiat. Mga uga manggod. Paita dyan yung mga uga kay mo na mo first move ba. Bita. Nalang ko sa daplin nga nagbehave jud ko. Kay murag ako'y nahadlok na gunahuna. Nakunahuna ko ato nga mapatay jud kong Ray kung makahibaw-an ko niya nga nagkiat og apil. Nag-inom-inom lang kog Sanmig apple sa kilid. Unya, naay ni kalit og tuol na ko. Ningon pa siya og hay. Paglingin ako, naka-smile jud ko kalit. Kevin? Hi. Akong classmate di ay sa high school. Di jud ko pwede masayop kay mao jud na siya akong permi nga ma-Prince Charming. Guwapo manggod kaayo ni si Kevin. Dinaingon siya nga, daan ka paligi. Ikaw jud lagi via. Kumusta naman ka? Tubag ko nga, di okay lang gihapon. Ikaw? Nitubag siya nga, okay ra pod. It's good to see you again. Nisamot naman kag kagwapa eh. Ayon ni katawa ko niingon nga, ay, char lagi oy. Ikaw ka Kevs kay grabe kayo ang pag-glow up. Nikatawa po na siya ana og maolig ito nga nag-istorya-istorya mi niya. Nalingaw ko ana, og mi offer siya imnonon ako. Beer raman po to. Di man jud hard, pero madugay lagi na to inom, mahubog naman jud ta. Naglami na to among istorya niya. Sige ko katawa kay nagiskot lagi namo tong panahon nga high school pa mi. Mga kabuang sa una nga pag high school og daghan pa. Kahibaw ko sa akong kaugalingon nga medyo tama na jud ko pero kahibaw pa man ko sa kuang gibuhat. Basta nakahinumdum jud ko nga magunit-gunit na si Kevin sa kong kamot.
Unya iyahang tarungon akong buhok kay mutabon man sa kuwang namo. Ihapod na nga isok-sok sa kong tunggan. Pero para nako wala raman to. Kay sa una pa man, ing ana na jud na si Kevin. Sweet kay na siya nga pagkalalaki. Mauli ginang kadugayan kay laki na pod iyahang gusto. Nakabantay na lang ko nga nainibitad sa kong kamot og pertage na kong kurata kay naa si Ray. Naingon siya nga tara na. Naingon ko niya nga naligikahan. I thought duty ni mo karon. Kita na lang ni Kevin nga mura po siya na siya. Hait kayog tinanawan si Ray ni Kevin. Ningon na lang po ko nga Kev ari na miha. Nito bagra po siya nga sige babush. Take care. Paspas kinakalakaw si Ray while naggunit sa kong kamot. Huwag ako siyang giingnan na nga han wait sa. Ang akong bag to abiya sa room. Tubag po siya nga unya na to. Ako ray kuha ato. Nanggawas jud me og padong me sa iyang sakyanan. Minahinay lang pod kog sod nga mura kog nahawasan atong gabihuna. Gisrado niya og mibalik siya sulod dito. Taud-taud ana, nakita na nako siya nga nagdala sa kumbag. Hindi ma-drawing iyang no. Then ako siyang giingnan, ngan, wato sila kahibaw nga mulakaw nako. Nito bag si Ray nga, kahibaw na sila ug ako na silang giingnan. Seryoso kayo iyahan tingog. Muragwa siya sa mood. Wa na lang pod ko magtingog-tingog. Nagbiyahe mi nga pabalik sa mga lugar. Daniingon ko ni Ray nga, Han, halingaw kay dito ba? Ito akong kaistorya giniha, si Kevin dito. Ako at siyang classmate pag high school, Han. Ismail pa ko ana nga nag-istorya niya. Imagine, after so many years nakita migbalik. Close kay miyatuhan. Motoy akong permi partner. Kay Muse man lagi ko sa section namo before. Unya, Prince Charming pud siya. Pero si Ray kay wa ra yun siya tingog-tingog. Murag bad mood jud kaya siya. Wa na lang ko motingog pod og balik og gi-on nako ang music. Nice kay ang mga music kay love song man. Nagkanta-kanta pa ko, unya ako ang tapad, kay mura gisapot. Nya samtang gakanta-kanta ko, gi-off bitaw na niyag kalit, o gidapli niya ang sakyanan og mihuno. Nakurat lagi ko. Pero naglain jud akong buot kay nganong gi-off niya ang music. Lami biya kayo to ako ang kanta-kanta. Nanginit jud akong tunggan. Nangutan ako niya kung naunsa siya. Nangisog jud ko. Nalain man gud akong buot sa iyang gibuhat. Wa na gani ko niya tingogi unya gi-off pa jud ang music. Nakaana gud ko ato nga murag naa jud ko'y mabugno rong orasa. Di ko mo ilabisan pag polisya. Bugnoon jud nako. Labi na kay nakainom nako. Nalagi. Ako siyang giingnan na, "Hoy sir, ayaw jud ko inganaha. Makalagot kay ka." Naglagot ko nimo. Nangisog na jud ko atong orasa. Gipanawayan ako. O gihapon siya magtingog og iyahara kong gitan-aw. Naglagot jud ko niya ato, maong ako asyang gihapak-hapak. Ako siyang giingnan na tingog diha. Naamang naka. Syagit na jud ko sa kong kalagot. Nakainom bi ako maunang mura kog buang ato. Dayon gigunitan niya ako ang kamot. O gigakos bitaw ko niya gilit. O siyang giingnan na nga buhi ko. Pero gikisan pabitaw ko ana niya. Giayo dyan niya paak ako ang lips. Shams, nawala ako ang kalagot siyang gibuhat. Halamiya kayo ato. Pag milingkod dayon ko siyang love. Nagtsulaanay jud mi niya. Giayo niya tila pang ako ang liyo. Paubos akong dughan o gidali-dali niya gubos ako ang pante. Nakadress raman ko ato God. Hashims. Nakamon ko galit siyang gibuhat. Kaya gikalit niya gisod ihang fingers ako. Huwag ningon siya. Nga ako ara ka.
ako ray pwede mo gunit nimo. Mo na iyang giingon na while nagtutok siya nako. Unya iyang isa ka kamot, sige nagluglog sa kuha. Nakapanghawi jud ko siyang ulo o gibita diyang buhok. Kay gipaspasan man niya gluglog nga kuha. Shucks. Nakasyaget ko sa kalami nga ko ang na-feel. Ug ningon pa siya nga walay bisan kinsa nga pwede mo gunit nimo. Ako lang han. Ako alang ka. Ako ara ka. Nitubag rapod ko yes kay gasige na ko agot nga. Kay grabe na jud kalami. Diniana siya nga bisan si Kevin. Hait kay ihan tinan-awan nako og nawala bitaw nagkalit ako ang uwag. Ni dali-dali ko gahawa siyang lap o gitarong nako akong itsura. Naglagot jud siya. Nabitin jud siya kay ni undang man kog kalit. So nagselos jud ay siya sa kong classmate nga bayo. Modaing lain kay hang mood kaniha, unya wala ko tinggi. Dayon mi action siya kiss nako. Pero ako siyang gitulod. Dinangay siya sorry sa kuha. Huwag ako siyang gingnan na paghilom dihari, gisungutan para ba ko nimo. Dayon gihikap-hikap niya akong paa. Ako apon nga iwakli ihang kamot. Then sige lang gisyag pangayo og sorry sa kuha. Ug ningon siya nga, I know nga dito mayo akong gibuhatan. But sorry kayo. Nadala lang ko sa akong gibati. Sorry kayo. Nagselos lang ko ato niya. Ako siyang gitan-aw nga mura gid siya nahamakan sa kalibutan. Nakatawa man nun ko nagunahuna. Daningon si Ray nga, wa ko malipay sa kong nakitaan nga nagunit-gunit siya nimo. Sorry. Nitubag ko nga, nagselos ka tong Kevin. Wala siya mitingog nga mura siya na uwaw. Selos-selos ka to niya. Not knowing nga laki iyang gusto ug dili babae. Basin gani crush ka to niya kay grabe iyang tutok nimo. Then ikatawa ko. Ihala kong gitan-aw nga murag na confused jud siya. Nauta na siya ga. Bayo to? Nitubag rapod ko go. Handay nangatawa na lang ming duha. Mura jud mig mga yabag niya. Nipadayon siya drive og midiretso mi sa hotel. Wa mi nang ulay sa balay namo. Di man pud to mangita si mama kay kahibaw man to siya og asa ko. Ako siyang gitan-aw og sige lang siya gismile. Manyak jud kaayog nawong ni akong uyo. Bisag unsaon ay. Manyak nga lami. Sa moto nga minaog mi sasakyanan ug misulod sa hotel. Then mingon siya nga kakanunon manggod kuhan. Nitubag ko nga, aw, gigutom ka. Tara, mangaon ta sa gawas. Tubag si Ray nga, halain man akong gustong kanon. Ni-smile na siya, ug mikidahat na ako. Kahibaw jud ko siyang buot pasabot pa. Hikap-hikap niya akong ba, while naanami sa elevator. Ako siyang gingnan, nga pagpuyo dihay. Nitubag rapod siya nga, wa bitaw CCTV diri sa sulod. Siyang gingnan na nga saba ka, pagpuyo diha. Pag open sa elevator, dali-dali po siya gawas o gibitan ko. Murag naghinam-hinam na yun siya atong orasan. Pagsod na mo, gi-close day niya ang door o gigakos din ko o giayo-ayo kiss. Ako siyang gingnan na nga wait sahan. Wait sa. Tubag siya nga, unyanahan, lami na kayo ikaon mo. Nitubag ko nga, wait sa ligi, kay kaihion ko. Ako agi siyang gitulod og midagan ko padulong sa CR, pero gisunod din ko niya. Sige siya smile nga nagtanaw na ko. Pag man ako ihi, mitindog na ko og ako noon tang isa ka akong panty. Pero gikalit bitaw ko niya tumo. Gihubo niya og balik. Unya giayo-ayo ko niya paak sulod sa CR. Gidali-dali niya tanggal among sanina o gipaagas ang tubig. Didto ko niya gibitad og nagpatungod ming duha sa shower.
Shucks. Lami sa paminaw. Grabe ka romantic ba? Yayo niya tila pa ko ang liog. Paubos akong dughan. Nagpanggunit yun ko sa shower curtain tungod sa kalamig. Iyang ikabot ang sabon o isabon ang taniyan ako. Pero ako siyang ipahunong. Siyang ingnan na nga wait, ayaw na. Di ko ana nga sabon. Nako'y sabon dito. Paghuwat sa diha. Midali-dali o gawas nga nagtulo pa yun ko. Kay basa na biya ko. Niingon pa siya nga pareha rabi ani na sabonan. Pero mitubag ko nga di ko ana lagi. Nitubag pa siya nga dugay pa kadiahan. Di na lang ta manabunhan. Kay basin sunod tuig pa nimo makit-an imuhang sabon. Imbis kay medyo romantic na kayo to. Naudlot noon tungod sa sabon. Pag sunod ako balik, naligo na siya. Human na gani day siya og naligo. Niingon ko nga, asa naman kahan? Nitubag siya nga I'm done. O gipislit ako ang ilong. Naglagot sad ko niya ato. Abi ko bag mag-loving ming duwa sa CR. Kay iya akong sabunan. Unya di ay naguna-una na siya gligo. Motong gisapot sad ko. Gilak day na ko ang door sa CR. Pagawas niya. Nanoktok pa siya. Ingon siya nga, Han, open please kay mag-toothbrush pa ko. Wadyo na ko siya pansina og sige kog yaw-yaw sod sa CR. Bahala ka diha. Dugaya dyan na ako miundang og ligo. Mga kapila ka ko ato sigig balik-balik og sabon. Pero gisapot syud lagi ko. Kay dugan makikunahuman og ligo pagawas pa nako, nagida na siya og nagbukot sa hapot. Ani samot syud akong kalagot ato. Nag-ilis ko unya nagblower sa akong buhok. Dito jud ko tungod niya nagblower kay maayo nang makamata siya sa kamotuoran nga gisapot ko niya. Bahala nagsabaan siya sa akong blower. Pero di man jud ingon nga saba ang blower, pero hilom biya ang room. Sumoro jud toy nagbanha sa sulod. Minay-hinay siya lihok o giubos ang habol. Unya mitanaw na ako. Mi-smile pang amaw. Pero wa na ako siya pansin. Diningon siya nga, humanaday kagligo. Humuta sa kong hanay. Pero ako lang siyang gisigahan sa akong mata. Nakatawa pa na siya nga nagtanaw na ako. Mibangon siya og misulod sa CR. Di na siya makatulog og dili magbrush sa teeth. Pagbalik pa niya, mitereso siya higda og nagbukot sa hapon. Naglain jud akong ginhawa pa. Gisapot jud ko niya ato. Mura siya nanungog na ako. Mag-unsar day mi sa hotel ato. Ni adto rami para matulog. Aha ka jud. Sa moto nga mihigda na lang ko og akong gibitad ang habol. Wa pa jud niya buhi Nagbinitaray pa mi niya. Maraming mga amaw jud. Ako jud yung gituduhan og bitad og nagbukot ko dayon. Dayon gihag ko niya sa akong luyo. Shucks. Kalami sa feelings. Watahin ako siya pansina siyang gibuhat. Nagpa-as if ko nga wa pa ko'y pake bisan pag ayuhon ko niya ko. Pero aha ka jud. Kay kadugayan nagkalami man jud sa paminaw. Labi na atong ginay-hinay niya gisod ay hangkamot sa kuha. Og sige dyan niya girl. Ang ako. Shucks. Nakabiyong ko gahat bisag di pa ko katulgon. Pero wajud na ko siya pansina. Wala ko milihok nga nagpa-as if rako nga tog na tahay ko. Og ningon siya nga, Han, basaan naman lagi. Aha, nanginit jud akong nawong siyang gingon. Medyo nauwaw. Dili jud ikadinay nga gilamihan na pud ko atong rasa. Minahinay siya paibabaw na ako o gihagkan akong lihok. Gitilapan niya akong kilid sa akong dalunggan. Shucks, giloka kayo. Dayon gikisan ko niya o giayod ko niya sila. Siyempre ni bawas pod ko kay mao biato ako ang gusto. Maglingon siya nga wala na isapotan. Ito bagira kog amaw o gihapak na ko siya. Misod siya sa ilawom sa habol o dito siya sa kong bugan dapat. Nagkaraw-karaw na po siya dito sa ubos.
Dayon gibita niyang habol o gibutang sa kong tilan dapit. Og ningon siya nga, di ra gud ta maghabol hanbe. Gusto ko mo tan-aw sa mga lawas. Tubag ko nga, amaw ka kung wa ka magsigig tan-awan na. Itubag siya nga, mao gani. Gusto ko mo tanaw og balik nga kanang hayag kayo. Ningon ko niya nga tan-awag pa maayo. Nitubag siya nga, lamia man jud nimohan, makabuang man ka. Then itubag ko niya nga daghan na kayo istoryahan. Ako be. Dayon gibitad na ko siya ug ako ang mipaibabaw. Gigunitan din ako ang iyaha ug kinahinay na ko kaon. Higupon og ayohon jud. Nakamon jud siya galit. Abi din niya siya ray kamao mo palami. Nigahigid siya sa ako ang gibuhat. Dayon misakay ko niya ug ako na ang midrive. Yayo-ayo dyan na ako grind niya kanang mabuang na siya sa kalami. Piyong-piyong gid siya sa kalami sa kong gibuhat. Sapa kayo siya. Gipaspasan na ako og drive. Hugwa na jud ko'y break. Igunita na niya ako nga hawak para tabangan ko sa kong gibuhat. Hapit na jud ko nabot sa langit. Og nakasyagit jud ko sa kalami ato. Wala jud ko'y laing nasulti. Giumod na ko kung nawang siyang lion. Mura ko gibikugan sa kalami. Siya na pod ang may pababaw na ako og siya na pod ang i-drive. Ay grabe kay siya makahandos ba. Kay mura magmabungkag jud ang ako. Grabe kay siya. Mabuang jud ko. Perme na lang ko niya ipayaw sa langit. Kanindot sa pamati. Kanindot sa paminaw. Nakatog jud ko nga lami kayo sa feeling. Nakamatagod ko nga nindot kayo kong mood. Sayo miniya ng lakaw kay naa pa mi asikasuhon. Medyo na busy mi atong adlaw kay nag-prepare me for our wedding. Kay pagkaugma to, adlaw na jud namo. Simple lang man to among kasal. Civil wedding lang to. Pero bisan ning ato lang to ka simple pero memorable kay siya para nako. Kaya mo tong adlaw nga makaingon ko nga finally ako na yun siya. Ako na yun siyang property o wa na bisan kinsa pa ang pwede nga mo ilog niya. I'm already his wife and he's already my husband. I have all the rights ang mo ilog, patay. Hambitaw. Wala mi naghotel ato. Sila haming balay nang wali pagagabi. Nga nung maghotel man nga naaman siya balay. May nang adto daw may mag-honeymoon sa balay niya para memorable daw among first night together as husband and wife. Kay wala po ni uli ihang mama og papa siyang balay atong gabi una. Kay didto sila ni diretsyo sa balay siyang kuya. Wa magud ang asawa ni Kuya Reggie ato kay nilarga man lagi kay nagtrabaho man to sa layo. Sadto say di pa jud sila okay adto tungod lagi sa nahitabo. Mo nang usahay adto na iyang parents sa balay sa igsuon kay naa man laging mga bata. Tiningon siya nga, Han, gusto ka magdungan tagligo. Sige siya kiss sa kong liog ana o gigilokan jud ko gayo. Nitubag rapod ko nga, pwede pod. Dayon mi atubang ko niya o ako siyang gikisan. Gialsa dayon ko niya o nisulod mi sa CR. Nagniluguray mi niya dito o gihakong gisabunan dalang massage lagi pod sa kong lawas. Giayo ko niya gis, gikan sa kong liog, padulong sa ubos nga part sa kong lawas. Mihopo siya, o iisa ko ang isa ka pa, o gibutang siya nga baga. Og ningon siya nga, spread hand, o gihinay-hinay niya kaon na nga po. Nagpangumot ko siyang buhok, og sige lang kumot. Gitudahan manon niya tila ko, munang nakasyakit ko sa kalami. Mura jud kog mabuang siyang gibuhat. Minahinay siyag barog, og gipatalikod ko niya. Og
ningon siya nga, lami kay kahan. Ngayon ani ato ang posisyon. Dayon gigunita niya ang ako ang buhok. Ug ningon siya nga, bandan. Girab sa niya ang iyaha sa kumba before niya gipasod sa kuha. Shucks kalami. Lain na pod niya agot nga migawas sa kumba. Pinadjanta lang to pero grabe kayo kalami sa paminaw. Naay pinarub-rub sa kilid nga mo'y nakahatag og dugang kalami sa paminaw. Makabuang siya. Legit siya. Kadugayan niya agduslak sa ako. Gipaspasan na niya. Gigunitan pa niya akong hawak while giayo ko niya agduslak. Sige jud kog syagit sa kalami. Kung makamatay lang ang kalami, gihaya na ko. Bitaw. Pero wala pa na siya makontento. O gialsa na pud ko niya. O gipabilanggan. Gidasok din niya ang iyahasa ko. O gipaspasan na pud niya. Nagpangumot jud ko sa kalami atong orasan. Nagyayo-ayo ko niya kiss. Gikisan niya akong liog. O gipinlan dyan niyag marka ang bisan asa nga parte sa kong lawas. Napuno jud ko sa kiss mark atong panahon. Labi na sa kong dughan, puro jud kiss mark. Grabe kitong gabi una. Moto'y pinaka-wild nga palami nga mong gibuhat ni Ray. Bisan unsa mo ang posisyon. Nay nagtakilid ko, unya iya akong duslakon. Napoy pinatalikod. Napoy pinabarog nga isa ka tiilang ang iisa. Maghaya nga duha ka tiil ang giisa ug ipatong siya nga baga. Promise. Hawoy kisya sa muscles pero lami kayo. You should try it guys. Ang bitaw. Mo na'y tinuod nga pagbayaw sa langit. Sumoto, nga after atong adlaw nga gius sa mi isip usa ka magtiayon. Daghan na kaayog nagbago na ko. Abi na ko nga ang kamiyoon na pareha lang sa uyab pa pero dako na di ay og kalahian. Na nako'y obligasyon sa sakatao. Nanay mga butang nga dapat gampanan nako o mga butang nga dapat tikayan nako. Nagdako ko nga permi na akong mama sa akong side to guide me. Ako biya ang kinamanghuran mao nang mama's girl kayo ko. But this time dapat magkat-on ako nga ako na lang kay usan ako kaasawa ug di magdugay mahimo na pud kong inahan sa mong mga anak ug magbuo na mi og pamilya. Akong husband naman na-assign sa mong lungsod rapod. Sa pag-duty niya, nara ko sa mong balay mag-stay. Pag off niya, manguli mi didto sila. Ingana lang sa amin. Gantod ni abot nag usa ka buwan gikan atong gikasal mi niya. Nakahuna ako nga mangitag work nga di ra pud duol sa mua para naapod ko'y buhaton. Kay laay man kaayo og naalantas sa balay. Pero si Ray kay di umusugot nga manarbaho ko. O gusto niya nga naalang ko sabay nga magstay og di siya gusto nga mulakaw ko. Gisabot na ko siya bisan gusto na akong manarbaho. Isod man pod kaayo og ako siyang supakon. Kay mao na unya noon ay rason nga mag-away mi niya. Pero grabe jud kay I really love to work na. Nga kanang gikan sa kong kaugalingong singot ng kwartaha nga kung gustoon. Kung naaman gani ko'y gustong paliton. Then ay one time nga nag-istoryahan ay minari. Ingon siya nga, kaya man ka na kong palitan sa bisan unsay gusto ni Mohan. Unsa pamanday imong gipangita. Nag-start na po mag-argue niya about tagiana. Ningon ko nga, Han, gusto ra ko ba nga napod ko'y maambag na tong duha? Nitubag siya nga, maambag? Wa naman ko mag-need anahan. Gusto ko nga naara ka dere. Gusto ko makita ka nga nalang ka sa balay. Nginiguli na ko, naa ka. Nga ikaw akong makita. Nitubag ra kog fine. Dani diretso kog sulod sa kwarto kay murag ni sakit ra kong ulo sa istorya niya. Mo dyan ay permi na mong lalisan niya. Usahay mo hilak na lang ko. Gusto man dyan ako manarabaho. Kay feel na ko, mapanos ra ko sa balay kung naara ko permi dere. Sometimes akong tawagan sa Beshi ug mo share lagi ko niya sa kong problema.
Moingon po siya nga, day, ayaw na lang good sa pakay mong bana. Unsaon taman na nga mao man na iyang gusto. Just follow him na lang day para di mo maglalis niya. Tubag ko nga, di dayoy, grabe mood kay siya. Mura siya di makasabot na ako. Tubag si Beshi nga, day, unsay akong ingon nimo. Ingon ko nga dapat sabto nimo siya. Magsabta na ilong good mo. Sabta siya, kay mo mayang gusto. Can't you see? Nga love kay ka og pinangga kay ka si mong bana. Mabitaw nang di siya gusto nga manarbaho ka. Kay di siya gusto makita nga mahago ka. Nitubag ko nga, may man og mag-alsa-alsa kog usa ka sako nga mga bugas. Dili man. Tubag siya nga, dalagi, gahi lagi oto ko. Pastilan akong beshi. May gani ka kay naay stable job imong partner. I'm sure wa jud mo maglisod kay dako man og sweldo, unya wa pa man pud nay gibuhi. Unya wa pa man pud mo gibuhi. Tubag ko nga, day, mapanos ko sa moa. Di ko mosugot ana. Nitubag akong beshi nga, saba diha, kumuton jud nako na imuhang bugan. Bitaw day, paminaw gud nako be. Ang akong friend no, di siya mo-agree sa akong gusto, ug wa jud ko'y mahimoan eh. Day nangutana pa na akong beshi nga, hoy day, kanusa man mo maghimog baby oy. Pasudli na nang sudlanan nimo, ing na imuhang bana. Kay gusto na nako nga mahimo nga ninang day. Tubag ko nga, di sa kog baby day oy. Tubag siya nga, huy, buing jud niyo. Bitaw, nakaunaw na jud ko ato nga di pa ko ready nga magka-baby. Mabitawng tong wa sa jud ko magpabuntis. Sa wa pa may makasal niya, ako ana jud siyang giingnan nga di sa jud ko gustog baby ug nakasabot ra siya. Pero sa kadtong nakasal na me, magsigi na siya hangyo na kog anak. Gusto na niya anak. But sometimes manggod, makahuna-huna ko nga ready na baka ako mahimong mama. Oh my God. I cannot pa